What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel nga ni Tibo Olanos. Karon mga kabay, gaan kanang manguha mi og puso. Puso sa saging ba? Mas bag saging kini puso. Ay si Jawa, nga naman. Ja, among kuanan mga kabay, among saan to? Salon. Salon mga kabay. At salon. Inuhan yapon. Kanang nay tuno ba kanang nay Totoo yan. sunog. Suka. Bola lang yan. Suka. Wa say travel ron kay budget. Ato mga kabay. Tara. Mga kabay, banimi, nagpanguha. Ginagawa Kabay, dyan natin sa area. Ay, saging na sagingan. Nagsala rin. Uy, Kabay. O tag puso na. Okay. Nama kabay, tanong dugitan. Mga kabay, nana. Ah, tagak na. Nahulog ang puso ko sa'yo. Ayun mga kabay, may isa pa. Ano, sa taas. Natin. Pigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Mga kabay, napaisa na ulit. Ha? Dako pa na kayo mga kabay. Murag imong heart, dako kayo. Oh my God! Heh! Ikaw tiko yan, bahala po. Ay! Para! Nahulog ang puso ko sa'yo! sana all. Mga kabay, muli namin. Sakto rin doon kabuk at salon. Kaya nakuha na naman ang imong heart. Mag-isa. Aldos. Nagkuha kayo mga kabay. A few moments later. Ginagawa mo. Yan ang ging. Diwa kita sa kasing mga kabay. Broken heart. Tingin mga kabay. Tamas maputi. Item naman yung heart. Diwa ang mga kasing-kasing nga nangahugaw na. Muna Aldos mga kabay. Pwede na rin, sakto rin mga kabay. Ada na? Buwan pa na? Buwan pa na. Kamayin mo. Marti ako eh. Taran tan taran tan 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 tan. Mga kabay, mana ni siya. Hindi mo puso, ni gamay na. Taon na dako, karon ni gamay. Magilo, labay. Ikaw naglabay. Tara, ito ng lutoon. Tara. An hour later. Mga kabay, atay tag-ang atas ang pabukawan barang mahumog siya. Tataw na mga kabay, karizet na. So mga kabay, mana mga kabay, ato na ang ihaon.
Wag sabaw mga kabay. Wag sabaw kaya rong di man i-apil. Mga kabay, tanang batangag sunog. Da, agamong gikamot danis lupi suka mga kabay. Suka mong gikamot dani, suka nga tuba. Ano ba tang mga kabay? Naibot ang mga panagat mga kabay. Tayo nagpumbay. Sibuyas. Sunod agluya. More na ikon mga kabay. Isang pikados. Isang tarawon karong kuan mulasa. Sunod asin mga kabay. May ragyapon kay rong itakid nihan. Huwag mo daghanon kay diabetes mo ka. What the? Ang imex kay rong kan nasa ag mga timpla ba? Kami sa timpla. Kami ato ni mga kabay. Samot nagbahaw nga luto. Yan eh. Okay na ni mga kabay. Kabay, nga una ta. Pagluto mo gid. Kana nas just bini. Ikaw pepin malingjing kong talanong kong kang malumaneng. May mga kabay kay Knock knock. Order. Puso. Puso. Palo ang puso ko. Ikaw pepin malingjing kong talanong kong kang malumaneng. Kalbat. Mangka. Der. Puso. Puso ho. Ikay ibigin ko. Ikaw pepin malingjing kong talanong kong kang malumaneng mapalongpong. Pusong bato. Mahal to mga kabay. Salamat sa inyong pagtanaw. Comment naman mo sa ubas o sa inyong mga suggestion. Yeah. Salamat. Salamat. Like, share, and subscribe. Paliho ko like, share, and subscribe. O click ang bell button para ma-updated mo sa mga bagong uploads ng video. Salamat mga kabay. Stay safe. God bless. Bye-bye. Bye-bye.